Kanimo, Ginoo, ako walay kabalaka. Bisan pa sa akong pag-inusara. Ikaw, O Ginoo, ang hari sa tanan, laygon og pagkasimbahon ka. Ikaw, O Ginoo, hari sa tanan, dalaygon og pagkasimbahon ka. Punta Cruz. Mereka Ginoo ka. Goran sa ubay. Di mo man diri ti. Hagi. Taong tag-skill. Sige, let's go. Hi guys! Maayong hapon, ako dapat ni si Flor di sa kasimana na ko kapindari guys sa karong adlaw. Ibok adlaw ato ko mogawas kay lain ang paminaw sa ang liod. Ubo ko murag kailangan natin ko dya. Ginoo ko. Nagdag pa niya hapon si naganak niya tanaw guys. Yan Dani? First time pa na Dani, nagranto ko Dani guys. Pagkain chick ba? Diya. Ah, kung mag-ibigli Dani no. Siya Dani? First time pa to Dani Dani Anis. Dani? Chimchachuy. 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 Ichik maganda sila. Tik ba? Tapos upo na. Sama ni pagkaon guys no. Mara ba guys na kung ato paninas buhol sa nanay makasimana. Saan? 300 plus. Na sa duha to pat pareha ni son. Dan lain. Asa man na siya manok? Tara. Sama na siya sumay? Isda to ka to? Butchi. Butchi. Na, wala tuloy ka na. Gulay. Inuo ko na guys. Ang kuan guys. Cha, chim sao chuy. Tama na guys. Chim chao suy. Nuran tiligta na ning matas ibita inchik. Taan man eh. Chim chao chuy. Diya. Di ko gawa rin nagkantusok-tusok. Tusok-tusok ko sa reha ha. Ito na mahawakan ko. Hi guys. Mali ako pa guys. Atong sudan. Chim chao chuy. Tusok-tusok. So guys, kaya bilang po kayo ang po inchik man. Inchik lang po ako sa iyo man. Yung kasabot. Hi guys, mga ano. Asa hindi ito? Eh. Saan dito? Isda. Isda. Nakatag sa lagitaan ka na. Ano mo katong karne? Ha? Ah, kanan na akong gupulitin. Punta ko ka na niyo. Huwag mo kulit ka na pamulay guys. Ah guys, oh. Ay, balik kami rin ito. Ang bago. Ha? Okay. Ay, may training sa motive ka day, guys. Linis ako. Ano ka na naman kanina? Wala. Ha? Yan ang sila dito. Meron pa dito. One order. Ha? Okay lang. Pinailang ito ang naligay sa iyo. Puro ng pagkain. Ano na? Tuloy na ba? Ano nga sa kaklase, guys? Rokolyo puwaping. Waping mo siguro ni? Sige, isa ko gani. Waping nga mo pa'y pagtubo ba? Okay lang, tuloy. A few moments later. Diya guys, malamig pa nga. Diya. Ana, mingaw na pud kay tingkatug na pud, guys, diya. Sa di pa di ko matug ka ng asa mong kantahan diya. Mingaw kadto, guys, gimaw na kong tatay. Tatay kanunay nga kanang muhatag kanunay og pagdasig sa amahan nga kanunay mo dasig na ganina. Salamat, tay, sa pagtawag nimo, tay. Ingon ako nimo nda ang nanay pud. So sa ang anak diha sa Bohol. Salamat sa mga anak sa Bohol. I miss you diha, mga anak sa Bohol o sa tanan ng mga isuon. Ja, mingawan, guys, sa ano sa matay may mo ni mag-inasaratan sa among kantahan ron sa matug. Ja. Salamat po ko sa ang anak dari nga sa Cebu nga kanunay sig mo banaho sa pagkaon sa tanan nga kanang janggi mo dari para malipay ko. Ja. Sa tanan ni Jang kuan sige na effort para na salamat, I love you na ug sa kang kuan pod kang Rosalina Gahapos nga taga Valencia. Hi di ko sa tanang taga Valencia. Ja, di na maisa-isa, guys, kay sunod ako mag shout out sa tanang taga Valencia nga kababayan ni kanang Rosalina Hapos, ni yaya ni tang anak si Nana. Ja. Para ka good heart kadun sila dari pinangga ko kaazo. Pinangga pa ko sa ang pamilya, labaw pa silang pangga na. Ja. Salamat, nak. Kang MM, salamat ja. Kutong agaban kan, guys, mawala lagi sa kamera ja. Thank you so much. I love you. Unja kanang kanta sa koron, guys. Sa kumatug, sa mo balitag kanta kay mo balik ang video. Okay, may mo daring video, guys, kapabalik-balik raman sa darin ja. Alam mong kantahan nun, guys, sa kumatug. Ja, salamat din yung tanan sa tanan-tanan jud nga way sawang nagsuporta sa mga videos ja. Mohay de ko dia sa laing nasod sa ang doktor online doc. Salamat, doc. Ja og sa usa pud ka good heart ka jo na sa laing nasod pud nga di laman nahinganlan, sis. Hi sis, sa naghatag na og gipalit sang tambaw. God bless you nimo, nakaibaw na kakinsa ka. Pagamping ka nunay diya, sis, sa imong trabaho diha. God bless you, tatagaan pa kag daghan kaazong grasya nga maabot sa imong kinabuhi ug sa tanan-tanan nga mga nagampo na ho. Video ka na ko, update ako, guys. Kanang sakit gyapon, guys. So di na jud para sa una. Maduda nagkangat ngat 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 gyapon sa guys kay sige pa man tambaw. Ja, sige haram ang kantahan. Kag sa ko Ginoo diha sa akong kahuyang, gaksa ko gikan sa mga pagsulay. Kay diha lamang kanimo ang akong kasiguruhan, sa tanan ikaw ang akong gisaligan. Gaksa ko Ginoo diha sa akong kahuya, gaksa ko bisan sa akong kapakyasan. Kanimo Ginoo ako walay kabalaka, bisan pa sa akong pag-inusara. Ikaw, O Ginoo, ang hari sa tanan, laygon og pagkasimbahon ka. Ikaw, O Ginoo, hari sa tanan, dalaygon og pagkasimbahon ka. Ikaw, O Ginoo, hari sa tanan, Dalay gunog pagkasimbahon ka. Ikaw, Ginoo, hari sa tanan, dalay gunog pagasimbahon ka. Ikaw, Ginoo, hari sa tanan, dalay gunog pagasimbahon ka. Ikaw, Ginoo, hari sa tanan, dalay gunog pagasimbahon ka. Ikaw, Ginoo, hari sa tanan, dalay gunog pagasimbahon ka. Dalay gunog pagasimbahon ka. Ug himaya sa langit ug sa yuta, ang tanan, O Dios, kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma nga walay katapusan, O Dios, awiton ko ang gugma mo. Dungog ug himaya sa langit ug sa yuta, ang tanan, O Dios, kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma nga walay katapusan, O Dios, awiton ko ang gugma mo. Ginoong Dios, mahigugmaon sa tanan, takos ug daygon ug simbahon ug halaran. Ang tanan kong gugma ginatugyan ko kanimo, ang kinabuhi ko, O Dios, kanimo lamang. Dungog ug himaya sa langit ug sa yuta, ang tanan, O Dios, kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma nga walay katapusan, sawiton ko ang gugma mo. Ginoong Dios, mahigugmaon sa tanan, takos kag daygon ug simbahon ug halaran. Ang tanan kong gugma ginatugyan ko kanimo, ang kinabuhi ko, O Dios, kanimo lamang. Ginoong Dios, mahigugmaon sa tanan, takos kag daygon ug simbahon ug halaran. Ang tanan kong gugma ginatugyan ko kanimo, ang kinabuhi ko, O Dios, kanimo lamang. Ginoong Dios, mahigugmaon sa tanan, takos kag daygon ug simbahon ug halaran. Ang tanan kong gugma ginatugyan ko kanimo, ang kinabuhi ko, O Dios, kanimo lamang. Ang kinabuhi ko, O Dios, kanimo lamang. Ang kinabuhi ko, O Dios, Kanimo lamang.